Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong hingpit nang nakarecover batok sa COVID-19. Ikadakda na siyang mobalik og trabaho ug mga adlaw. Si Luan Merondina sa report. Asa tayo mo sulobon pa? Way kabutangan ang gibating kalipay ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong human masayre nga nagnegatibo sa ikaduhang higayon ang iyang swab test. Mapasalamaton siya sa kapaspas sa iyang recovery. Sulod lang sa 14 kaadlaw human siya magpositibo sa COVID-19 na ulian ang iyang maayong panglawas. Gani og mga adlaw, mubalik na siya og trabaho. Ato ang CT scan sad, clear na ang atbot nato nga side sa ato ang lungs. As doctors advise, I am fit to work. Muna, daghan na kalinya ugma may sa ato ang trabaho, no? Ugma usab, makitigom siya sa tanang mga frontliners. Bot niyang matutukan ang nagsaka mga kaso sa COVID-19 ug masigurong dili mo sangpot sa pagkuwang sa mga tambalanan nga mo resulta sa daghang mga makalas. Sa pikas bahin, gipadayag usab sa mayor nga andam siyang mo-donate sa iyang convalescent plasma ngadto sa labing nanginahanglang mga pasyente. Yes, I am willing may, no? Minsay magkinanglan, muna, ato po nang ikonsulta sa atong doctor if I am fit to donate. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.